Anya laki din! Si kamat ti lumabas iti paraangan may pare Temyong. Siguro, naggapu ka man na ni Jibang kagyo niya. Gusto ka pare? Inal daw sa amat hindi pa nagtrabahong pare. Saan ka kadi mapanbanog? Ay na, nakarkaro ang mabanugak no dak iji balay. Ah, apay nga eh. Ay sus, parigatan na kaya ni Mari Dolor pare. Anya kalaki din na ya pare. Kasla di mo matamuti ugali ti asawa. Ure basit la kam mali pagbalinan na big deal. Pastre kam ti kumparem, tapagkapyam, Julius. Ayun nga agpaiso pare Temyong. Agkapi tayo pa ya. Saanan pare Julius? Maminsan tulangan. Si kakit dimot pare. Kasta ti kanayon mo nga ibaga. Lawlaw agamot pare. No kaano day ta ama minsan. Sa dino ti ayang ti asawak nanang. Saan pa'y matasimbang put ni Timyong, anak ko? Anya? Di ko na idinawagak kat paawidan. Ngam aging gayta, awan pa'y. Anya kalakit din aya. Agawid tulat ta ka de. Ay saan? Yagyo ta flashlight. Tamapan ko sukunan no sa dino man tinapnapananday jay atimyungan. Sada na saya ti kasta nga ugalim, anak ko. Inton kwan, maupay ti asawam. Ne, anya ko mati pa kaupayan na nga inanang. Adamot tirik na jay tao, anak ko. Imo kumamot pabainan iti sangwanan dagiti gagayem na. Saan apanang pabain dayjay nanang? Panang disiplina dayjay. Anya? Disiplina ni Timyong nga asawam? Nga mismo mo't abagim, di mo pa'y madisiplina. Adakon ba kay? Apay nga itakalaang si Katemyong. Nagkape kami di ayanda pare Julius. Imbes nga diretso ka nga agawid. Saan? Taday ta kumpormi pay laeng mat ti papanam. Anya kalakit din na ya bakit? Pinagustuak lati kumparik mat Ay, makapasurun ka, Temyong. Awan ti denggem asao. Ibagam no kayat mo ngagsinatan. Nakikapi akla ijay. Si naman ang tibagbagamaon. Saan asyak ti ikasta-kastam kunak manon? Talaga ang makaraman ka kanyak kunanay. Gusto. Basol ko man eh. Ala, pasensya ka latan. Jak mo't makita ti kumparem, Julius, anak ka. Sino akong parik tatang? Asino kumapay ngay? Ni Timyong Wino, di mo inimbita. Hindi pa lang napalabas nga inimbitak tatang. Amangan no saan manan a pinalubusan ni Mari Dolor Anya? Ay, na yan. Christmas ita. Panawon mo't tapno aginyo ni Timyong. Kuma ngam amuyo matan ni Mari Dolor tatang. Istrikto, ken nagngiwat na jay. Ay, kaasimot ni Timyong no kasta. Mala, padasat tumanan ti mapaniti ayanda inton madamdama tatang. Wine, ipadas mo ida nga imbitahin. Tawan mo ti makita nga agas asok iti paraangan da. Ang mga nuawan tinsagana da. Awen nasaysaya at matlaang no maurnong tayo dito'y balay. Tapno agjajamin tayo mat nga agkakabaranggayan tatang. Bagngal daw mo, Mari Dolor. Anya ti masapol mo, Julius. Ay ko. Salud-sudat ko man, no, ni pari Timyong, Mare. Apay ni Timyong, di mo ibaga nga ayabam manan. Ay, uwen ko mamare. Ayabak dita na, balay laeng. Christmas ita. Iso nga adamo ti basit nga insagana mi Imbitaan kayo kumare. Ay saus, di mo disturbon ni Timyong, tamadama nga agin inana. Ay, sayang, Mare. Ne, anya ko mati sayang ngay.
Pare Julius mo ti may bakit? Anyat imbaga na, At dala ang sinaludsod na. di na tayo kadi inimbitaran. Apay ko mga imbitaran da tayo ngay. Kano lang nga ko ang nagpartida kano iti baboy. Anya ko maitano nagpartida. Wano kayat mo manan ti uminom iti arak. Ay na, Christmas ita. Kaya't ko lang mo ti makijaming kadag iti kagayam ko. Bakit? Adula aming jaming di tanga. Italaang may. Ay na, agsardeng ka man si Katimyaw. Pare Julius. Nay, si kamot gayam, pare Timyong. Naimbag man ta nagbaliw ti kapanunutan ni Mari Dolor. Anyat kaya't mo asawan? Kasano nagbalit ti kapanunutan ti asawak, pare? Anya kalaki din aya pare. Ti ko na ni Mari Dolor kanyak itay. Ket saan kayo ang makaumay? Apay, saan nakadian nakita idinapanak itayan niyo pare? Kwa, pare. Sana nagbaliw ti panunot na ngam naglibasak. Ha? Pudno da ita, pare. Ay sus pare, sigurado ang makaungat ni Mari Dolor no maamuan na naglibas ka. Okay lang, dayjay. Tanasaya at man wano maditer aramida ka, agunga lata. Nating nyo, pare. Ay nga maguray ka pare. At daman ti madlaw ko. Anya ko maday ta, pare Julius. Timurod ka pare. Ha? Ay, anya kalaki din na ya. Basit lang, pare. Awan matan ni Timyong iti sirok ti manggana nang. Ay, jakam mo, anak ko. Amangan mat no naglibas manan. Bayamon ti asawam. Narigat mo't no paritam. Sana bale, takabaulan na mo't ti bagina. Naimbag kumamot ano nagpakada kanya. Anya, kalaki din ay anak ko. Siyak paikit din ti maistres amang pampanunot no sa dino tinapananday di Atimyaw. Kasano kumang agpakadakan ka. Katunggal agpakada, di mo mo't palubusan. Adupay lang ti agkakasakit abalikas mo kan kuana. Kasta pare Timyong, makisyat ka mat uray maminsan laeng. Uwi na, pare Julius. Amon pare, umapalakman kan ka. Anya kalaki din, pare. Nagadua mabalin mo nga apalan dita. Isak pa lang mga under ni Mrs. Ay sus pare, at least nakaasawa ka. Siya nga'y pare. Ay, adan tulad na, pare. Ay amon pare Timyong, may salaang mati-wishlist ko ita Christmas. Ay, mabalin na. Mamuanda ita, pare. Ha? Ay, ko pare. Simple laeng. Ni Maria akaanakan ni Nana Ising. Iso ti Christmas wishlist ko ita atawin, pare. Anya? Un. Iso laeng pare. Sika nga'y. Ay, Anya mo ti wishlist mo. ay ko ba? May salang, pare. Di ko mapanagbalbaliw ni Dolor nga asawa. Anya? Christmas wishlist mo pailang mo day ka? Ay no, hindi pailang mo napalabas at awon day ta wishlist mo pare. Talaga kasta, pare Julius. Saan pa yung amin na napasama? Iso man ang wishlist ko. Anyang ito mo tayo. Ang mga no mapasamak mo tayo. Ang mga no baliwan tayo asawa. Speaking of Mari Dolor, isumati sumungat pare Timyong. Umay na kan samat sukunan. Kasta ka di, pare.
Anya ka lagi din ay pare Timyong. Manula ang abuti ti arak ti ininom ta. Ang demon mailasin ti asawam. Unay ka na ya pare. Pare, mabit lang. Kasla daimot na nga atid dog Ay sos, ay sos. Ay, baot sa abot dahi pare. Anya, baut. Ay aglimang kapaylaang iti sirok ti lamisaan pare. Saanan? Kasano? No pabainan na ka man ti asawam. Bayam lata. Basta siya. Diyak aglamang. Timyong! Na- Nagturad ka matan nga aglibas. Di ka pa'y nagpakada kanya. Ne. Una yun dahi nga asawam pare. Ay sos, masapol pa yung ibugkaw na tinagan mo. Sabay, ato dahi ti bisita ni tatang. Uwin nga raw. Apay adi ka pa'y latumakder dita si Katimyong. Kwa. Anya galagid din aya Maridolor. Ay, kontrolam ko mama tatangiwat mo. Ay, agtal na ka. Tasaan asikati kasarsaritak, Julius. Na- Di ka manin makibiyang, no di mo kaya't asikati pagsasawak. Una yun, Mare. Ala, tumakder ka di Timyong, taagawid tan. Oo, tumakdaran. Ang mabit lang Agsiyarak pa Sabay nga gawid ta. Ay kat agawa ama, day tala aglibas ti paglaingam. Ay, Mare. Mangan kapay ko ma. Pagururayam kini pari Timyong. Ado pa'y mo tinabati ang makan kahit. Pasensya kan, ngam saan amakan ti gagarak, Julius. Anya? Ay, Mare, biit lang. Mabiit lang. Saan man na nasaya ti kasta, Mare? Bay-bay am ko mani, pare. Bayam nga iso ti agdesisyon para iti bagina, Mare. Palubusam kadimat nga agaliwaksay. Uray sagpaminsan lang. Naa, agpakalaing kamanan si ka, Julius. Siyak pa yan ti pagbalinam adakas. Sana kasta ti kayat ko asawan, Mare. Para kanyag lang. Kata saan ko maakasta ti trato mi ti asawa, Mare. Amom ka de, no anya ti Christmas wishlist ni pari Timyong. Awan bibiyang ko, iti day ta wishlist aday ta. Uray na awan bibiyang mo, Mare. Ibagaklata no anya ti wishlist ni pare. Tapno updated ka mo't Kasto iti wishlist ni pare Timyong, Mare Dolor. Ti wishlist na, ket agbaliw ka kuman, Mare. Ang mamaya, kasama ng ti wishlist na, hindi na palaba sa Christmas. Anya? Wun. Pagyamanam latamot Tauray kasta ti trato mi ti asawam. Ket anusan nagalada, Mare. No kayat mo ti makijaming iti gagayim mo, okay lang, Timyong lakay. No kayat mo ti makiinistorya kini komparem a Julius, mapankalata iti ayan na. Sige, umuna akon nga agawid sumarunukan tulatan. Ne, saan ka nga agungat? Apay ko mga agungot Kano'y may katasukunan na. Sana ya? Wen, ngam nagbaliwan ti panunot ko, lakay. Basta di ka agungat Anya kalakit din, ay lakay. Wen ko naklangaruden. Basta agawid kanto iti balay Mala, mapan kan iti ayan tigayem mo. Tani, paypayapayan na kan. Di mo magkadwa ni Timyong dolor anak ko. Kunak man no iso tinapan mo sinukon. Saan nanang, nagbaliw ti panunot ko. Ha? Bayam tamakijaming pay kadagiti gagayem na nanang. Sigurado ka kaday. Saan ka nga agungungat? Awan mat ti makagapu tapno agunget Tinapatag kat agawid ni Timyong dito'y balay. Ne, itaman pa'y anak ko.
Amo yun nanang. Bilibak iti asawa. Ngamin, uray saan anasaya at titratok kan kwa na, kat nasaya at kan responsable lat tamat nga asawa. Ba nagapagyamanam kumanak ko? Saan nga amin nga asawa, kat naanos kas iti asawam. No sabali kat amangan no tinong panakan, gapu iti kinangiwat mo. Among pare Julius, saanin nga kung ungit ni bakat kaw? Nasaya at matngarod ano kasta pare? Iti kalmang ka pinalubusan na ka makinom kada kayo. Iti agsapa, awan dakas asawa ng ngagaw. Intimplanak pa iti kape pare. Ay sus. Ay nagsaya atan no kasta pare. Saan kan ama stress iti ugali ti asawam? Pare, mas dawat na niya timba kami ti asawa. Tanadlaw ko kahit amanipod imay dito'y ayan nyo iti kalman. Nagbaliw ti ugali na. Saanin nga kung ungay? At da ngamin tinaibagakin ko na a magic word pare. Magic word? Anya nga ito magic word pare? Imbagakin ko na ti wishlist mo ita a Christmas pare. Jakmat amo nga isugayam ti magic word. Tapno makaamiris ti asawam pare. Ay na, agyaman ak unay pare ha. Kamaudyanan na. Natungpal mo't langin ti wishlist ko iti mano atawan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Atara Maray. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.